Mayong adlaw, ani na atong breaking news. Usa ka bayot, yuya o bading ang mitaho sa kapulisan. Human siya giharas o gibastos sa usa ka lalaki. Nagjogging siya sa may rotonda. O galit lang siya giabayan sa maong lalaki. O dito giharas, gihalok-halukang o gibastos og ayo ang maong bayot. Makita karon sa inyong mga TV screen ang picture sa maong suspect. Kung doon na may kasayuran kung asa ni siya nga lalaki, i-report gilayon sa pinakaduol nga police station. Dagang salamat. Mayong adlaw para sa atong breaking news. Human sa atong balita kagahapon nga naay nabastos nga bayot. Dakong problema karon kay ang rotonda dili na maagian tungod kay napuno na kini sa mga bayot o gipangita ang maong sospek. Ang mulo sa mga bayot ang ilang singgit. Basto sa pudmi.